To you. Happy birthday, Del. Salamat. Blow the candle, good health. Yay! Thank you. Ada Ros, di video tika. May ako ra kay rum gawas ako Ako bahala ka diyan pangawaton. kung ipe ka dugay ka ni ulay na. Diyan ni mo. Oy, lang ina kay mangkay nga mo tago. Ano mo tago ka mangkay? Tara si Mang. Happy birthday to you. Oh, na siya. Happy birthday. Mangkas is here. Ay, di na tama ka ay, di na kasanan. Okay, di na pwede. Hoy, ni kanta ako nga mahan. Ali Ana Ros. Ikanta ako papa. Hain ang butlanan. Siya ni kapatna ha.
Pagkapila na daghan pa kayo may pagkaon sa tinuod lang bisag pobre. you swing. Bisag pobre mi. Pero mo ni spaghetti sa lasang. Sana bihon kung sa nag-celebrate lasang. mi og birthday nga. Then beer. Nagsalad ra. Kindly focus the beer please. Basi mana ba siya? Kanang nag-celebrate mi birthday ba nya among handa kana ra. Talong ug kuan, salad. Abot ka beer. Medyo ni focus ang beer kunyari mo di mo mo. Char. Hala, baby. Spaghetti fa Thank you sa Favavana fa Sa baba. tinuod lang guys, lami jud ang bami guys. Asa goy ba ini mo diya? Ganun makita imong babi guys. Bami guys. Mama. As in marag giluto yun is magic. Uy, naubog na sa ano Rose, pula na lips. Uy, naman na hotdog. Lips di ay mo. Butangan man ni tita hotdog. Uy, Hoy, pag mahubog. kuha sa lips ang baso mapula. lang be, kaya sila nag-inom din, ha? Pag mahubog lips pula. Dili. Bro, Mga unta. Mga bata pa kay kidad do. May kamera ani, hoy. Buwag na lang. kamera. Sarap. Yes, yeah. In fairness, mas lami jud imo ang bihon. Bami. Gulang ko tanawon. Virgin pa ka lang tawag. Abu ah. Dance. Ay po ba na to? So mukbang na pud ni atong video. Yeah. Hotdog na mo niya. Daganday mo kan ana. Mulang taw? Na. Ha. Magsige ra may panguan. Pero guys, Unsa man Ganyan jud na. may kastoryaan. ay kay kastorya, gisawan ra gug anang nahulog anang danang kuan. May motor, Pagdilian. Among topic ron. Unsay imong ikastorya? kastorya about Anang lami. Ato Hala, nahulog. hawa diha, dili. Awa dabi. Nga ang trending karon kay Sala. hingian kag kuan. Dili oy. Hingian kag reaction. Ang trending karon jurot og basa. Kinsay gabasa? Miriam, dito salmo, first reading, second reading. Yan naman ang first nan. Yan sa first reading. First reading. Oh, nan, third Kaylo reading. ami guys. Ay Ginoo ko. Ina nag monthly mas mo to. Dili ba? Nay nagmisa sa amo galing na among kapilya. Yan na ni. Ana di na lang di lang kaya sa luwayon. Dahil lang ang lahi. Nga ingnon man ganong masakit man mo. Hoy, paghilom. Paghilom. Kaysa next nga topic be, unsay trending ron sa social media atong reaction duha sa Ang ngal. trending sa social media, gisawan ko diha kay namulog guys. Ano bitaw nang sa to Abian family, Abian. Ingingan. Sa to daw. Uy naman good guys, tinuod jud na nay Abian diyan ang Dili nay nahulog sa sapa nga Nahulog motor. siya, ng riding rider. Nga di, nipakpak ako. Pero wala oy na ko. Hoy, yan sa man jay may kastoryaan nga nagubo na anak ko ni World War II. Na daw ko na World War II kay nasuko daw ng Iran. Jukon ka na ang mga bumba-bumba, mga ano. Uy, namisay din na mo ana. Udi og nay parachute daw na mo topic. Hoy, dili man nang hingi ra man tag reaction. Dili Unsay madala reaction? uy. Nalukta na uy. Namo na mo reaction. Reaction. Ah, Hindi ko sawanan ko. asa man kung gipangayog baso daw? Oo. Kan. Tanaw sa tiundo lang paibog sa talong. Muna ang binang talong. Dahil nahurot na nga ako. Pero Wala man yun ang spaghetti ng kwan. Tinapay. just sa liki. Liki nga ang say liki. Hala. Digid di ay. Katawanan mo So, dana. that's all guys. Thank you for watching. Sinilas ta.